Magpadayon gihapon ang application aron madeklarar nga usa ka basilika ang National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Kini bisan sa gikatakdang pagpabalhina sa nagduma sa simbahan. Ang report ni Nico Sereno. Si Cebu Auxiliary Bishop Midifil Billones ang ni-preside sa First Friday Mass sa Mandaue City Hall. Gitambungan kini sa mga empleyado ug pipila ka mga opisyales. Sa iyang mensahe dihang pahumanay na ang misa, nagpasalamat siya sa suporta sa kagamhanan ug sa katilingban ngadto sa simbahan. Muunom ka tuig siyang auxiliary bishop sa Sugbo ug maoy miduma sa National Shrine of St. Joseph isip team moderator. Sa miaging buwan, gipahibaw sa Vatican nga mahibalik na si Billones sa iyang home province sa Iloilo ug maoy muduma sa simbahan dito. Sa Abril 2, gikatakda ang installation ni Billones isip bag-ong Archbishop of Haro. Ang religiosity, I thought before, sa Ilonggo, kami na ng Ilonggo ang pinaka-religious pa until I arrived here and I discovered the vibrancy and the fervor of the Cebuano faithful, especially ang taga Mandaue. Sorry, medyo partial ko sa Mandaue because I was assigned here. I will always be grateful for the many lessons and the love they have bestowed upon me. Sa iyang pagduma sa National Shrine of Mandaue, usa sa gilihok ni Billones nga mapadeklarang usa ka basilika ang maong simbahan. Magpadayon kuno kini sama sab sa aplikasyon sa Sugbo SWAC o ang pagdugang og diocese sa Sugbo. Padayon man ang atong application for the basilica. So karon murag ang focus is ang pag-assign sa mga bishops sa mga sede vacante. Mao na ang focus karon. But otherwise, it is still something that we pray for. Nico Sereno, Balitang Bisdak.